Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. So, natay bagong topic karon. Let's talk about permutation. Unsa ning permutation? So, let's start. Permutation refers to an arrangement of objects in a definite order or sequence. So, mao ni ang inyohang timan-an. Basta gali ang problem gani, naghisgot gali siya about arrangement, automatic na siya permutation. Basta na ay arrangement nga iyahang gipangita. Na iyahang definite order or sequence. So, ang pagkasunod-sunod niya, lahi ra siya sa kombinasyon. Ang kombinasyon, pwede man mabali-bali kini, diri nagi-order nga atong sundon. Magsunod gyud tag order o pagkasunod-sunod. So, kini mao ni ang iyahang mga types. Na ay upat ka klase. Magsugod ta diri sa number 1. Permutation of n different objects taken r at a time where repetition is not allowed. So, timan-an ninyo, repetition is not allowed. So, mo ni ang mga bantayanan sa problem. Dito sa kaduha, permutation of n different objects taken r at a time where repetition is allowed. So, diri sa kaduha, allowed na sab no? Na say repetition. Ang sa primero, walay repetition. Not allowed dire, allowed. So, monay, bantayanan gyud. Dito sa katulo, permutation of n objects with some objects identical. Kaupat, permutation of n things in a circle. So, kini mo ni sila tanan guys, ang upat ka klase no. Lahi-lahi siya og mga kuano. Lahi-lahi siya bantayanan. So, start to there is number 1. Dirita sa number 1. Permutation of n different objects taken r at a time where repetition is not allowed. So, ang formula dire is equal to P n or permutation of n taken r at a time. So, is equal to n factorial over n minus r factorial. So, kini more ni atong formula guys. Bantayan lamang gyud ninyo basta repetition is not allowed. Para ra ni siya sa repetition is not allowed. So, take note doon ninyo na ang 0 factorial gani equal na siya sa 1. So, mo ninyong timan ano? Basta 0 factorial equal gyud na siya sa 1. So, proceed ta. Dirita sa atong example problem. So, ang atong problem dire, ang iyang pangutana is how many permutations can be made out of the letters in the word bar taken 2 at a time. So, ang question dire, ang atong n dinhi is bar kini. Tapos ang r na to is 2. So, pila man kabuok ang atong n sa bar, di ba? N na to is equal to pila man? N is equal to 3. Tapos r na to is equal to 2. Kay taken man, taken 2 at a time. So 2. So kini atong isunod. Gamit nato ni nga formula. Ato ning gamiton. So permutation 3 taken 2 at a time is equal to pila man? 3 factorial over 3 minus 2 factorial. So, muna ni siya no. Sundan ninyo. N equals 3. R is equal to 2. So, 2 atong i-minus. So, nakasunod mo guys. Next. Ato ang 3 times 2 times 1. So, muna ipasabot basta factorial. Tapos dire, 3 minus 2, 1 man siya. So, 1 na lang. So, nakasunod mo guys. Next, pila man? 6. So, therefore,
There are 6 ways para na to mabali-bali ang word na bar, taken 2 at a time. So mo na siya guys, no? Na-solve na to sa gamit ang formula. Karon akong ipakita sa inyo kung saan ni siya pag-solve sa mano-mano na pamaagi. Akong ipakita sa inyo kung tinuod ba gyud ni. So dirita. So atong ibalik og sulat ang word na bar. So B tapos E tapos R. So pila sila ka buok, di ba? Tulo. Tapos magkuha ta og duha. Taken 2 man at a time. So kuha tag duha. So unsa man pwede BE or pwede sad BR. Tapos kung sa eta EB or ER. Pwede sad RB. Pwede sad RE. So pila man ka buok guys atong iphon? Pila man ni ka buok? 1 2 3 4 5 6. So therefore 6 ways ang atong mabuo kung makuha tag duha ka letters gikan sa word na bar. So meaning sakto ang atong formula guys, no? Kita ninyo, no? Kay nakuha matag to, taken to raman. So wa na may lain nato na mabuo, moro man gini siya. So unom ra ka bali-bali. So permutation where repetition is not allowed. Mo ninyong timaan guys, oh. Not allowed, no? Walay ni balik sa atong pakita gay now diri sa BABR. Walay ni balik na letter. Repetition is not allowed. So maghatag pa ko another example. Dirita. In how many ways can 5 people line up to pay their water bills? So lahi na po ni siya nga problem, no? Gay na ang atong example, letters man to karon about na sad sa mga tao. So magpila kuno sila, 5 sila ka tawo magpila, magbayad silang water bill. So pila may in nato dinhi? So 5 man sila, so 5. Ang R nato arrangement man sa 5 ka tawo na magpila. So meaning ang R nato dire is pila man, kay maglinya man sila. Pila man atong ibutang? So 5 sad. So 5 po nang atong R dire. Next. So gamiton natong formula, permutation of 5 taken 5. So is equal to 5 factorial tapos over pila man? 5 minus 5 factorial. So pila man eh? Ang 5 factorial, di ba? 5 times 4 times 3 times 2 times 1 over pila man eh? 0 factorial kini, oh. Ayaw mo kalimot sa 0 factorial, no? Pila man na, di ba? 1 na siya. 1. So pila may answer na to? 100. Pila man eh? 120. So 120, no? 120 ways. So there are 120 ways na pwede sila magka baylo-baylo sa paglinya. So naya kong itudlo sa inyo karon, pinaka-the best ni siya nga technique sa pag-solve og mga inani na problem. Gana ni siya nga formula guys, kay bisan unsa siya, repetition not allowed or repetition allowed, gamit ni kayo siya guys. So unsaon man, so maghimo ta og mga box. Ipon nato kung pila ka buok ang ato ang R. Di ba ang R nato is 5? So 5 sad ka box ang atong ibutang. So mao ni siya ang 5 ka posisyon nga tindugan sa 5 ka tawo. 1 2 3 4 5. So sundan ninyo guys, oh. Lantawin ninyo kung saan na nako. So dire sa pinakauna na posisyon, pila man ang possible dire nga makatindog sa pinakauna na posisyon? Di ba 5? Kay primero pa man, so 5. 5 sila ka tawo ang possible na pwede makatindog sa first position. Ang nasunod, since nakatindog ng isa, so 4 na lang. Sunod,
nakatindog naman ang duha, so pila na lang man dire, tulo na lang ang possible. Tapos pila na lang man ang nagsunod, nakatindog naman ang tulo, so duha na lang, tapos isa na lang. So mo na ni siya guys, no, ang mga possible na numbers. Ang sunod na to na buhaton is i-multiply na to kada box. So magsugod ta sa 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So ang result ani guys, kung ato aning kuanon ang result, equal ra siya sa 120. So kung ako'y papilion guys, kini siya nga formula, grabe na siya ka-applicable guys. Kay ang katumagong formula nato dire sa babaw, limited rin ni siya. Kini siya nga formula, wala ni siya limit. Bisan pag repetition not allowed or repetition allowed, applicable ni, pero kana nga formula, repetition not allowed na siya. So kani mas maayo gyud kung mamaster ninyo ning formula nga akong gitudlo sa inyo karon, kining technique sa ubos. Sa kini tuod nga type of permutation, na ni siya limitation guys. Di ba gaina nag-example ta og word na bar. So makita nato sa mga letters walay ni repeat. So dapat ang mga letters na to walay magbalik-balik. Example kining ball, di ba ang L nato makita na ni-repeat siya. Basta inani na na mga word ang ato makita na repeating na letters, dili na applicable dire nga type sa permutation. Kana siya lahi na sad na siya nga type of permutation. Ang iyahang process ana sa pag-solve lahi na sab na siya. So ako ra nang i-discuss ninyo sa part 2. So diri sa ta sa ikaduha nato na type. So permutation of indifferent objects taken are at a time where repetition is allowed. So timan-in niyo guys, oh, repetition is allowed. So gaina not allowed, karon allowed na siya. So ang formula nato nga katong gaina p in taken are at a time, kini dili na ni siya applicable dire guys. Muna kung giingon ninyo nga limited ra ni siya nga formula sa katong repetition not allowed, pero allowed na gani kini na nga technique atong gamiton, katong box nga akong gitudlo sa inyo gaina, katong nasa ubos. So proceed na ta, dire na ta sa problem. So ang pangutana is how many permutations can be made out of the letters ABC taken two at a time and repetition is allowed. So allowed siya guys, oh. So gamiton nato tong technique na box. So dirita, di ba ang atong mga letters tulog sila ka buok, A, B, C. Tapos magkuha ta og duha. So meaning pila ka box atong himuon? Duha ra sad. Kay duha man ka letters ang atong kuhaon. So duha ra sad ka box ang atong himuon. So dirita sa first nato nga box, pila ka letters ang possible na mabutang dire? Di ba tulo man sila, so 3 ang atong sulat. 3. Sunod, diri sa ikaduha, since allowed naman ang repetition, so kung pila value nato din ni sa primero, mo repeat ra pud to siya diri sa ikaduha, kay pwede naman magbalik-balik ang letters. So meaning 3 sad ang atong value dinhi. Unsa may sunod, i-multiply nato, so pila naman? Mahimong 9. So 9 ways ang possible na magkabaylo-baylo sila, pero allowed na ang repetition. So kung ato ning manumanohon kining tulo ka letters dire, so mahimo ni siya nga A kay allowed naman ang repetition. Pwede AB, pwede sad AC. Sunod BB, sunod BA, sunod BC, sunod CC, CA, sunod CB. So therefore pila man ni kabuok? 9. So 9 ways ang possible nga mabaylo-baylo nimo ang duha ka letter from the letters ABC, kay
allowed naman ang repetition. Gaina 6 ways ra ang gaina kay wala may repetition. Wala may AA, BB og CC. So mao to siya guys no. Kini ra sa ang akong i-discuss sa inyo karon kay taas naman gud ang time. Sa part 2 na lang nako i-discuss tong ikatulog ikaupat nga type sa permutation. So tana ninyong nasabtan sa tong discussion karon. Kung na inyong pangutana, mag-comment ra mo sa ubos. So salamat guys sa inyong paglantaw.